Hoy, ikaw ba? Ano kailangan maging ka mag-cheat? Ha? Hi guys! Once again, Burns here. Thank you so much for liking my Facebook page. And thank you so much for subscribing to my YouTube channel. And thank you also for following me sa akong Instagram account. Yeah. On this video, ang akong topic day karon is, why do people cheat? So, I will be, actually nag-post ko ani sa akong Facebook account. And then, na yung mga friends kang mga nag-comment sa akong post, no? So, I will be sharing to you unsay ilang mga thoughts or ideas or opinions about the topic. So, let's start. Okay, from Maridan Rivera, well, we all know na mag-cheat ang tao because dili sila kontento. Siguro, siguro sa human nature, ang dili makontento yun. Like, I don't know. So, hoy, pwede ba? Kung na mo mga oyab diha, pwede makontento na mo. Please lang, no? Okay, gapaila lagi mo nga, wa mo yung respeto sa inyong mga partners ba? Duh. Okay, next is from Alvin Adasa. Tilaw, new viand or new taste. Sorry, sudan? And from John Alexis, kay lisod man puros humba na lang daw ang kinaon kada adlaw. Figure of speech ni ilang mga comments, no, pero kamo na lang sabot di. Kamo na lang sabot. Okay, next comment from Frankie Taglinaw Salceda. Kay gusto mo tilaw og lahi nga putahe. Sa mukha gigiani ba? O si pagtunin sa mga laing tao or si pagtunin mo sa ubang tao, sudan? Pagtaro mo gud mo diha. Charot. From Sharina Jean Bangay, taga Makati man jud, taga Masiguro ang iyang pasabotan is sorry kay sa mga taga Makati, no. Makati for us mo gud is murag siguro katol siguro ba. Okay. From Yi Raluto, hi Mads, maayong adlaw na to diha Mads. Ang iyang comment kay, lutak ang Taliban Mads, gilutak pud ang NATO. Oh my gosh, mag-igon ako daan hanggang the views and opinions of my friends does not reflect the views and opinions nako. So, gibali mo namugoy mga words nga gibali. So, gikatol ang iyang idea to is gikatol lang daw yun. Sa muka. Next comment is from Joanne Chan. Kanang ga-cheat, wala na respeto. Ooh. Well, siguro murag tinuod yun pud siguro ni iyang gi-comment, no, kay kung ikaw magud kung mag-cheat magud ka, knowing you are in a relationship, pasabutan na wala gikirespeto sa imong partner or imong asawa or imong bana maka, di ba? So yeah, kanang ka cheat wala na respeto. So please lang, no, mahadlok kas Ginoo, kay Ginoo ko lumalabay na tagtalas kalibutan ba. I'm sure diha. Next comment from Eileen Lee Eliasar. Gusto all. Sus, Ginoo ko, gusto all. Grabe sa oy. Guys, please lang, no? Ayaw mo pag iana ba kay saan na lang mura masagwata gipadako og maayo sa tong ginikanan ba, no? Sus, Ginoo ko. Mura tinuod gyud siguro pud ni kang giingon ni Eileen diri kay basi na pud siguro siya nailhan yung mga kailang nga gusto all, di ba? Sus, Ginoo ko, just sound lang. Next comment from Von Romel Mabulay. Well, cheating daw is stupidity. Lo. English to Vayach. Wawan. Kanan daw mga gachit, mga stupid daw mo. Okay, kaya. From Yuki Okodera Darndas. Naambot. Naapod gagmay og utok nga babae, sige lakag-lakag og dakong minyo nga lalaki. Magpababdos paog tuyo in the hopes makuha niya ang laki.
Don't get me started. Huy, suko kayo to Amega diha. Huy, Yuki, relax lang ta diha, ha? Mads Yuki. Huy, relax lang ta diha ba, no? Next comment. From Michael Kotchay Magalasin II. Gikanta man niya, haha, kay Iro kang dako. Huy, Iro. Dili mag-cheat ha kung dili mo gusto tawag Iro, ayaw pag-cheat. From Bianca. Bigaon lang yun. Di makontento. Oh, sige na ha. Oh, kapila na itong comment ang dili makontento. So, please lang guys. Please, please. Mamalihog lang ko, no? Magbaton ta og contentment ba diha, ha? Next comment from Koi Pink Stala. Kay na ay tao na selfish unya di makontento og suyaon. Oh, di ba? Ingon na po sila dili makontento og suyaon. No, sao na lang. And next comment from Candy Madilejos Loy. Hi Mads, mayong adlaw na to diha. Ang iyang comment is, abi siguro lalaki kaayo sila pagdaghan babae. Heist. O, di ba? Hoy, pagtarong mo diha boys. Dili pasabot na kung daghan mong chicks. Lalaki na dayon mo, ha? Ayup. Pagpuyo na mo diha. Sao na lang ba? And then, next comment from Enzo Javien. If you're in a relationship, it means you're old enough to clearly comprehend the do's and don'ts. So basically, for me, it's not a question of why. Because cheating is a choice. Walay, isonggo akong ilong, sir. Kana pwede Bisaya, sir? Bitaw, eh. Well, klaro gina siya, no? Everything starts with a choice. So, ang iyang pasabot diri is, kung mag-cheat ka ni ka, dili na siya by accident. It's by choice gina siya. So, please lang. Choice na siya. From Rich Gold Lim. Hello, ate. Cheater gyud na siya bisan unsa. Dili kay sa relationship ra. Munaog na og jeep, dili mo bayad. Magtuslo-tuslo na og province sa DV, di gabayan. Og kusog pud na siya magsuroy-suroy aron maka free taste. Hoy! Ginoo ko, grabe na gini, no? Grabe na gini ba? So, cheating doesn't mean nga na lang sa isa ka relationship. Cheating comes in different forms. So, hoy! Pagbatong mo hadlok sa Ginoo diha, unsa man mo uy? Pag binutan na gud mo kay padagon mo tag maayo sa tong ginikanan. Just ko. Next comment from Masidlo Magsalay Paradero. For me, if men do cheating, kana pasabot nagpabilib na animala na. Sugo kay kaniya Mads. Kay basin pangit siya, nagpabilib siya nga bisag pangit or tigulang siya, daghan siya uyab. Kung bae mag-cheat, ay, simple lang jud, dili siya kabalo makontento. O wagan jud siya, humok og ilong, dali ra madani sa ilad na pasaling. Because I believe cheating is a choice. O, wawan. Ay, pangasaba niya, Mads. Diba? And, napoy isa ka comment diri from Roel Sampitan. Siguro, idol, kay nakamit silang mas gwapa or mas gwapo sa ilang uyab na kuliray na gini. Kamo ba? You know what guys, ang ako lang comment ani bitaw, dapat in every relationship, siguro, I've never been to a relationship ha, kay mo lagi mahadlok pa kong commit. Pero siguro, kani siguro yung comment ni Roel nga, siguro idol kay nakamit silang mas gwapa or mas gwapo sa ilang uyab. Well, pasabot siguro, ang inyong basis magud sa inyong gugma, magud sa inyong partner or sa inyong asawa or sa inyong bana is about sa beauty la or sa looks. Well, let's be honest here, beauty fades ba yan? So, kung na-inlove mo sa inyong uyab, sa inyong partner, sa inyong asawa, dito mo nag-base kay, uy, babe, kanang wapa kay ka, sexy kay ka, I love you. Nah. Yabo, ginapirme kay, di gin malikay, matiguang biyagid ta. Nay, uban nga, mutambok lang, mawad na gana sa iyang partner, diba? Or kumuniwang, kay nalusyang, naluspad, anak. Wala na, yabo na dayon. Diba? So, dapat, kung muhigugma siguro mo sa isa ka tao, dapat ang inyong foundation ninyo sa inyong relationship is love yun, ka ng unconditional love yun, and then, giubanan dayon sa respeto o sa kahadlok sa Ginoo, gibutang ang Ginoo sa tunga-tunga silang relasyon ba. More bitaw sa expert bitaw sa gugma, no? So, just go. And last but definitely not the least, ay nag-comment akong amiga, si Mabel. Mads,
sige appear sa akong newsfeed, ipa-comment jud ko. My take on this. I personally feel nga naa ni sila yung mga underlying conditions, mental and emotional issues. Apparently, ang ilang demons, ilang gasundon, salot sa lipunan. To us parents, let us step up in raising our kids. We should instill Christ-anchored values sa atong mga anak, such that they will have great regard for respect and self-worth. O, diba? So, kanang usay ba kanang pwede kanang Bisaya lang po ng inyong comments na kay para ma-translate po na ako og sakto sa Bisaya, charot lang. So, yeah. I think ang iyang message ni Mabel diri is self-explanatory gid siya, no? So, ang kuan magud, ang bottom line magud ani is dapat the parents should teach their kids the value of respect and self-worth kay para kuan kumbaga kung grounded magud kayo ang values sa ginikanan para sa ilang mga anak ug sa ilang family, siguro mas malikayan gid siguro ang kuano kani mga cheating ug uban pang mga sayop sa kuan human experience, no? So mura to, guys. Sa akong ipang istorya karon were based on the comments of my friends in my Facebook. So, I know you have your own reasons there. So, kamo ni bahala kung unsa diha. Pero guys, please lang, no, if you are in a relationship, kung yun, learn to value your relationship, and then siguro ang pagsalig, ang respeto, ug ang kahadlok sa Ginoo gid dapat ipagtitigbabaw gid sa relationship kay para malikayan gyud. As much as possible, let's not hurt the feelings. And let's not hurt others. Kay para lamiray mo pagkatulog magabi, wala kay ginhona bitaw nga nakinagrabyado nga kinabuhi iba, no? Okay, you know what, guys? We need to protect other people's mental health, emotional wellness. Nangana bitaw like ayaw na mo pag-cheat. Uy, kung dili pa mo ready magka-relationship, ayaw na sa mo panguyab diha or sa mo pagtrato-trato diha. Okay, upit na kabalos panahon ba niya ba hindi ikaw na nakapahurt sa iya ha din. Simba ko naglas-las na ni siya dahil kay makaingon siya nga wala na ginagmahal na ako ana ba, no? So huy Ginoo ko ato nang likayan yung mga panghitabo ba, ha? So please lang, guys, no, kung if you are not ready, ayan sa mo paguyab-uyab. And then as much as possible, likay mo sa mga dibil-dibil kay sus, dili lalim gatanaw bi ang Ginoo, magabaan yata. So please lang, ha. So amora to hantod sa sunod higayon. So don't forget to like my Facebook page for more updates and details pohon. So yeah, thank you so much, and God bless us all. Bye.